pinakasikat nga rapper diri sa Davao del Sur. And then, masikat po din siya sa Bukidnon. So, let us go. Welcome, DJ Maki! DJ Maki ng Davao Mix Club. Walay liso, unsay prutas nga walay liso. So, ate, welcome once again, DJ Maki is in the house, yo! So, karon para pod pahalipay niya sa ato ang mga listeners, viewers nato diha. Ano na yung sa kawit nga iyaha, karon pa dyan niya kanang gi-compose. Insigida, let us all welcome and let's give a big round of applause, DJ Maki! Yo, naata diring dapita sa Davao del Sur sa Santa Cruz. Dili makaya o dili ma-reach out, grabe jud ka gwapo ka kayo ang ilang kadagatan, dagan kaayo o mga cottage. Wala yun dito inani sa Davao, diri lang ninyo yun makitaan. Davao del Sur yo Santa Cruz, yo. Yes, yo! Bisag asa, bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa, unsay prutas na walay liso, unsay prutas nga walay liso, juicy fruit, Yay!